Ako gisapit dito. Ay mga boys, kumusta mo tanan diha? Nga ang tanin niyo. Ay anya kay. Sige magko-off ang buwan. Ay sudan ako mga bay nununan nga. Saan yung isda ya? Nununan nga pirit. Yung mukha ilang isda. Ma, awa mo. Ma. Brasi ato ka. Kuan ba ka lang si YouTube karon sige na nagpang turn off sa comment section. Kuan man gud daghan kay kog spam words bitaw mga bay. Kung gisubay ana nga kalit na lang turn off si YouTube sa comment section. Ito lang siya sa hinunggan. Kanang mga comment bitaw ninyo nga sub to sub, hug to hug, visit my channel, unsa pa nga mga comment. Iudi. Kaya na nagkuan ko. Ayun na ito, doktor dati. Kasi may doktor na rin ata. Ato nanay lang. Huh? Anya, napoy mo comment sa mga videos nato no, mga daan o kani mga bag-o, kani mga link ninyo. Usa na sa yung dan mga banga ma turn off ang atong comment. Lugayan ana. Ma-block na atong channel. Palihog lang na ang pingal na to nga dita mo comment imong anak. Ako lang nang giingon sa inyo sa una kay na hindi na siya pwede puros na spam words magawas sa ako ang kuan video analytics musubay mo sa video analytics nya na napoy wag kong balaod sa YouTube karon. Kanya inahanglan kada boss nimo og video madto ka sa imong YouTube studio na ay advanced setting dito. Day sirado putahan day adto ka day adto kay bana adto ka nanay sa bakay nagvideo ko. Asa na gay ato asa na tubi ang ingon adto ka sa imong YouTube studio mag-video ka kapag magkaligo na ko mga baywa pay pitas-pitas ang dagway ayun mga pinduton ang advanced settings gahapon sa akong video sa tukong i-post gahapon saging man na ito sos kaupat jud ko nagpindot sa allow comments i-off lang YouTube ug kalit bisag na save na nimo ang muhang gi-edit i-off lang niya kalit inya isubay sad nako kung mga daan ng mga video no daghan sab nga na turn off ng mga video kanya turn off ang comment ng mga daan ng mga video asa magpataka lang turn off sa YouTube karon magpataka lang turn off sa kuan sa comment section
No. Ang hangyo ninyo kung comment manggaling mo, pangita lang mo og laing term. Kung pwede, lawom kayo nga Bisaya, lawom kayo nga Bisaya. Laaga ko ninyo mga bay sa ako ang lagkaw. Sa ako ang payag. Nga ba? Ngayon na. Or pwede ngayo mo sa FB ninyo sa usa-usa na mo mga email address mo pwede ato mo sa inyong channel i-edit nyo dito tanang information ninyo inyong FB account, contact number, email address, may butang dito sa inyong profile sa YouTube para inikpindot na mo sa about ato sa akong channel no. Pinduton niya akong profile. Ato naman mo sa akong channel. Yan na may nakabutang dito nga unsa ga ito? Di, wala man ko kuya. Ato ta sa YouTube. Ano YouTube ani ya? Okay. Ato ta sa YouTube. Isa man yung channel ning adere. Lag lagi na ma. Okay, gisa ning channel murag kang Angel ning channel. Sa usa niya ka channel o dara. Dayon, ani mo sa ko ano? Ana mo sa YouTube ani. Nya kaning kilid kaning taw-taw diri. Kaning profile. Pinduto ninyo na. O di na mo sa channel niya. Salip dia para mahayag. Nya pinduta kuya ang your channel. Pinduta ang your channel or my channel. No. Ano man yung create channel man? That is just an account. Account ron eh. Ito cellphone ni Papa. Ay, wa pa ni ma-update. Haman kang papa, be. Itaguan ganyan. Your channel. Ginalan pa i-update. Okay. Basta bago pa ka sa imuhang channel, dili pa ka makapindot atong na ay about, na ay community, na ay subscription, yung mga anak ba? Na dito sa last na about. Pindot atong about, makita ninyo mga information dito, FB account, contact number, address. Speaking about that matters, I'm going to edit nikaw man ani edit na ko no ako information sa dito para makita ninyo ngayon makita ninyo mga contacts dito na lang mo pag message nga bye oy friend sis kaberks bayot ana ito mo mag-message nga suporta iya akong channel and everything ana pwede mas maayo nga way okay. Akong nasubay gani ha ang spam words is na nagyud sa 3,000 kapin mga bay ang spam words sa ako ang gisubay sa akong video analytics. Damghanan kayo, lisod na kayo mag-delete, tindaghanan na kayo mga ba. Moto nga. Gamping lang ito sa itong mga comments. Kato mga comments sa mga basher, wag na spam. Yatis good. Ang kaning mga comment aning mga higala nato nga magpasuporta sa ato ang ilaha mga payag. Mo hindi spam.
Katong mga basher, mga comment nga wala diri wala dito. Pataka ang pang comment mo kay bawo kung unsa hinungdan. Wala na spam ni YouTube. Payo ni May. Di ang good ang battery mo wala na ya. Wa ko kabantay pagpalit na ko. Tanawan battery gamay. Iyaram dahil nang gisuksukag papel maro man to kung napalitan. Wa ko kabantay kay nakitabi mo kutong usang bahay kay followers na ako nya. Ato na nang ipit sa Manila ang baterya na. Gitabi niya. Ang cellphone nga wala nang battery ya minyo hor pud iya di spam pud iya hapot. Salan sa Tom. Sayon lang palitig utro na. Ano tag nangigit aning siya lang si Tom, sorry. Ano tag ni ubo ni kwarta. Ang unsay pangayoon ana dayon. If you want something, paghirapan mo. So mo to. Mao na akong paambit karong adlaw ninyo mga bay. Nya. Luto pa ko karon. Ang kinabuhi diri wala kog nasa abroad. Ang kalindot lang kay kuyo akong mga pugi nga mga bandi ay Mawala lagi ni kun mo. mga buutan usahay po mga tasyo Wala lagi na kuan. Wala ni kuan. unsay wa ni kuan Wala ni uga ba? wa ni mo tarungan kuan kay ang adlaw diri mga bay mo gabi na ko may tingtug na ko ang gabi mo adlaw na ko daghay ko lutoon thanks God nilambo ni jud ang negosyo ninday